Usa ka babae nga igo lang mamalit og pan ang nabiktima og pickpocketing o pagpanguot sa mga sospek nga nagpakaron ingnon nga customer sa usa ka bake shop sa General Santos City. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa CCTV, makita kining babaeng nakablo og t-shirt nga naghulat mahatagan sa iyang gi-order nga pan sa usa ka bake shop atubangan sa public market sa General Santos City mag-alas 3 sa hapon adlang Huwebes. Taod-taod, hinay-hinay midagsa ang laing mga customer, lakip na kining usa ka babae nga naka-antipara ug usa ka babae nga nakatabon ang nawong. Dihang gidawat na sa customer nga nakablo og suot ang pan nga gi-order, ni tiempo sab og balhin ang babae nga naka-antipara paingon sa tuo nga bahin sa mong customer nga biktimahon. Hangtod nga gidikitan niya kini samtang nga nagapakaaron ingnon nga mamili og pan. Apan diyang wala kini nakuha, nagsininyasay ang maong babae nga naka-antipara sa babae nga nakatabon ang nawong. Taod-taod, subling midikit ang babae nga naka-antipara sa maong babaeng customer, samtang nagpakaaron ingnon na sab nga namili og pan. Hangtod nga nakuot na niini ang wallet sa biktima. Taod-taod ang babaeng naka-antipara ug ang nakatabon ang nawong dungan nga nihawa. Matud sa uploader kinsa anak sa babaeng biktima, nalisang na lang kuno ang iyang mama human mahibaw-an nga nakawata na kini. Anaa matud pa sa kapin 2,000 ang kwarta ang natangag sa moong mga kawatan, lakip na ang mga importanteng identification card. Gilayon na matud pa kining gireport sa otoridad ug kasamtangan nang ginaimbestigahan. Ang maong insidente, imbestigahan sab sa administrator sa Jensen Public Market. Doon na sab kini pahimangno. So once nga tanaw nila nga murag dili sila safe, pwede sila moduol sa mga enforcers nato. Kung na may kakulian, pwede nila i-report para mismo ang mga enforcers mo report sa to mo sa diri nga natay mga action nga mahimo dayon. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.